Salamat sa special song sa trio, sa magnanay, mga mother and daughters. Natunguan ang inahan. Kato silang mga anak sa balay to nagpuyo sa panahon nag-review. Mga dasig ihatag nila, ingon siya, Pastor, kamo nalay kanta. Iing ko unya na lang me. Kaya nagkita mi sa ako mga igsoon, diri. Sa una, nakaadto po mo diri. Nya kay nangabot na po. Nagbakasyon na po. So, na po sila. So, ingon ako, o oh, sige. Pagtawag sa ako ni Sir Maluloy on, naluoy po ko niya. Kaya nga, no? Kung siya, Pastor, pwede ba nga ikaw ang speaker? Hindi alanganin raba ko, kaya nga akong tiil na isamad. Diligyo ko, ko sapatos. sa ang akong sapatos, akong buhaton nga sinilas. Kaya nagkasal ko sa DRB atong nag-aging sinimana, naka-amerikana ko, pero akong sapatos, gihimon akong sinilas kaya na ako'y samad. Wala pag-itsa na ayaw. So mahibulong mo nga nung ako nang giguyod akong sapatos. Katura pong baratuhon ng sapatos akong gihimong chinelas ron. Tumahalon ayaw sa. Salamat mga kaigsanan. Magduko ta sa mga ulos pagampo. Gaman Diyos among usab, gihangyo imong presensya. Nga gikan ni mo gaman Diyos. Aron kami mapahinomdom. Aron kami mabago. Tanamagihangyo sa nga Yesus. Amen. Karung panahon na mga kaigsunan, ganiha ang atong lesson, nakadugang ko sa atong lesson, crucibles. Mga hustle. Di ko masabtan ang translation sa Bisaya, ganiha. Pero naapay sugpo na hustle, hustle lang sa to. So, ingin ako, piting lisura ay, ang crucible. Pagsulay. Mga, mga trials. Nya, ang pangutana, ang ending nako ganiha sa lesson, kaya ang picture dito, murabag, si Sadrak, Mesak, and Abednego, tung tatlo ka Hebrews, nga tungod sa ilahang pag-alagad, pagtuo, gisulayan sila. Tungod sa pagtuon nila sa Dios ni Sadrak, Mesak, and Abednego, o ang gihimo sa hari, sa madali nga istorya, gisunog sila, gitagbong sa kalayo sa oven. O silang tulo dito sa sulod. Ang pangutana na ganiha sa lesson, himuon na kong part sa introduction. Asa may inyong pilion. Kanang naamo sa sulod sa oven nga nagdelaab nga kalayo o dito mo sa gawas. Ako ang pangutana. Asa atong pilion kanang naata sa sulod nga nagsiga-siga ang kalayo nga halos mamatay ka sa kainit o mamatay mangyog ka or naa ka sa gawas nga walay sunog. Asa man ta? Okay. Mayo kay na yung nagdugang. Usbon na ako ang pangutan. Ah, samanta. Ang sa itong piliyon. Kanang naka sa sulod, nga ginasunog ka, nga kauban ni mo ang ginoo, o, o naka sa gawas, nga dili ni mo kauban ang ginoo. Sa sulod. Buot pa sa buot. Mone akong usually padasig sa mubisita kong mga tao sa prisuhan. Ingon ako, bahala na nga naakasasulod sa prisuhan basta kauban nimo ang ginoo kaysa nakasagawa sa prisuhan nga hayahay by freedom tanan mahimo nimo nga wala ang ginoo kauban nimo. mo mga kaigsunan kitang tanan mga kaigsunan nakigaway sa gitawag spiritual warfare walay gera karon sa Ukraine lang o sa Russia pero mga kaigsunan, kitang tanan, mga kaigsunan, spiritually, individually, nakigaway spiritually. O ang pakigaway, mga kaigsunan, kikinahanglan siya gitawag hand-to-hand battle. Kinahanglan nato dari ang balaang kasulatan o ang kasing-kasing nato nga na ah, kay Kristo. Mga kaigsunan, ang atong mahimo, ang atong galamiton, ang atong armas, Biblia, batok nining mga pagsulay, crucibles, nining mga testing, mga trials, Biblia, kay bisan sa si Jesus, mga kaigsunan, samtang siya gisulayin sa kaaway, mga kaigsunan, ang gigamit ni Jesus, balaang kasulatan. Ang istorya mga sa atong minsahe, makita sa Matthew chapter 1 verse 1 to 11. Dili na siguro na ako basahon mga pero akong basahon ng uban nga dili na ako sa introduction, then Jesus was led up by the spirit into the wilderness to be tempted by the devil. And when he had fasted 40 days and 40 nights afterward, he was hungry. Now when the tempter came to him, he said, If you are the Son of God, command that this stone become bread. Mga kaisunan, mauna background sa istorya. Nga sa pagkahuman ni Jesus, nagpuasa sa 40, 40 days and 40 nights dito, gidala sa si Jesus, ingon siya, ni Satanas, o gitintal. So, tanaw na to karon sa background sa istorya, kung giunsa ni Jesus paggamit sa Biblia. Tanaw na to karon tatlo ka mga timtasyon, o kung giunsa ni Kristo paggamit sa Biblia, aron malagpasan niya ang crucible o mga pagsulay o mga paghasol sa kinabuhi Sama manato maggamit po nato. So ang katuyuan sa mensahe aron sundon pud nato si Jesus nga samtang siya gisulay mga kaigsuonan wala siya laing gigamit kundi pulong sa Dios Biblia. Una sa tuan na siya, ni, Jesus, ni Satanas, o remember, kanang panahon nga luya ka, panahon nga murubag discourage ka, panahon nga murubag wala na kay resistensya sa manesus nga 40 days and 40 nights, physically, wala siya'y kusog. Dito ni Duol ang temptasyon. And then remember, anak po ang ginabantayan sa kaaway. Sa panahon nga murag discourage ka na, sa panahon nga murag wala na kay pag-asa, sa panahon nga murag wala na kay kadaganan, murag hopeless na ka, tungod kay, na, kay balatian, tungod imong anak, tungod wala kay kuwarta, pwedeng daghan ang pagsulay. Dito mo ang kaaway. Ugang ang una nga temptation nga gihimo ni Satanas kay Jesus, ingon siya. Nahibalo siya nga luya, gutom walay kaon, walay resistensya, ingon siya. Kung anak ka sa Dios, ingon siya. Number one, akong basahon. If you are the Son of God, command that these stones become bread. Kung anak ka sa Dios, himuang nga kaning bato himuang sinamon mga kaysunan, kaya kaayo ni Jesus wala imposible nga ang bato mahimo niya nga tinapay pero wala gihimo ni Jesus hinom gutom siya o ang pinakaduol nga tintasyon sa tao kung gutom na ang tiyan unsaman Pagkaon. Basta makakita gani tagjalibi, makakita taog sa mga pagkaon nga bag o karon, murag bisag busog ta gutom rata permanente. So tama, maayo ba ya? tili baya sayo, tili baya dautan nga mukaon kag tinapay, o himuon ni nga ang bato himuong bread, pero nakamatikod mo, wala niya gisunod. Unsaon na ito pagsabot. Unsaon na pag-apply sa praktikal. Daghan. Nahibalutah. Parias kami mga pastor. Diha nakuha na ako akong sakit. Kay labi na sa union na ka. Uy, gikan sa union si pastor na ganyo. Uy, pakantaw na to ni. Oo, gani pa na una to ni. Gikan ni sa union sa si spook. Guapo ra mga pastor. Guapo mo kanta. Ingon sila dili nga guapo, pero noy buhok pa ko sa una. Kira, Kabaloon sa'y mahimo sa mga brethren? O oh, pastor, oh, pagkaon, o oh, salad, sige, pastor, oh, manok, tanan, tanan. Okay ba ya? Mayo. Pero, pastor, kontrol control. Kaya mong sugar, dili mayo. Mayo. Ang pag-entertain sa brethren, okay. Pero mayo tuon, pero temptation. Brother, biji ako karon. Naay ay Brother, atog London, dollar, makasweldo kag mga, ka, mga 300,000 per month. Lakaw. Mayo ba ya? Pero mga kaigsunan, daghan ba ya? mga pastor na tintalan eh? Abro of America, maayo ba ya? Tuwa sa Amerika, pero unsay consequence. Mga anak, asawa, nag-antos, kibayaan. Sama sa ka ministro, no, doktor, missionary doktor. Uy, nagwali. Maayo kayong wali. Dia sa among kampo, sa atong kampo, sorry. Hangton mahapon siya ay ang mga brethren, mga estudyante, basta naminaw yun, hangtod hapon. Kaya ang iyang accomplishment dito sa Africa, maayo kayo kay missionary doctor. Pagka Domingo sa buntag, ni dool sa ako ang din. Pastor, at tuig diri, nagpatabang ang din. Kaya na ay estudyante diri, nagsigigilak. Tiligin matabang, nagwild. High school. Akong giadtuan. Akong gipangutan na. Dong, kinsa mangka? Uy! Di man di ay basta-basta yung mong apelido. Unsan niyo mo tong doktor nga nagwali? Papa na ako, pastor. Pag wala sila abot na si mami uban, mula kao na po sila balik sa Afrika niya. Ako, gikan sa kamay, gibiyabiyaan ako ang tudrun. Bahay school pa ko. Muna ay hinungdan nga perting daghan ng badlungon sa atong iskwilahan. Kaya mga ginikanan, mga kaigsunan, natin sa maayo ni, kay dalar ni, ni, kay abroad ni, magka mo. Gipadala sa imbisi ilang mga anak, aron ang imbisi mauy. Pura gitawag nga reformatory school. Mayo ba yan? Tiyaw ni mo ka maayo kayong wali, pero anak naghilak. Mga napilting daghan ng na, mga problema sa ato. karon ako may gagunit yun, anak maluoy ka, pangutan ah, kinsagani ka, uy, anak sa magbubuhat. Uy! Ano problema? Daghang problema. Di na lang ni mo isentum kayang hinungdan na pasagdan sa ginikanan. Mga kaigsunan mo ni ang usay usahay kayang atong huna-huna Kani maayo ni nga negosyo. Kani maayo ni nga palangitan pero. ingon ni Jesus. Ayaw tintala. Unsay tubag ni Jesus first. Thou shall not live. For man shall not live by bread alone. Dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao, kundi sa pulong sa Diyos. Pulong sa Diyos pagsimba, pag pagworship, pag-worship, pag mauni ang pagkaon nga gikinahanglan na itong tanan. Paspasar ka yung panahon. At tuta sa ikaduha. Wala na tintal sa si Yesus, Kaya ang gigamit niya, dili lamang sa tinapay, mabuhi ang tao. Dili lang sa abroad kung mabuhi. Dili lang dito magmisionari kung mabuhi. Ingon siya, iun But by the word of God. So, yang na nampun ni satanas, asa ah, gidala. Gidala sa dalam di tuk-tuk, di sa simbahan, di sa templu. Perihas Di second floor. Di tu, Oh, kena amal mu atik. Ah, diha, gibutang. Wala di butang. nak ingon nga, kamu dia, kauban kau banyu satanas, ha? Pero di tu, di pagkahuman ingon sa kaaway. Okay. Gamahanan man ka, ambak kaysa luon ra ka sa imong Dios. Mga higsunan, mo na ikaduhang at kay Jesus. Ingon siya, ambak. Sa templo, nakamatikod mo, gidala sa templo unsa ona to na pagsabot. Nga nung gidala pa sa templo. Dili siya successful sa first temptation. Pero sa ikaduha, murag matintal na magiging taan Kaya nga no, basta gani isasulod na sa simbahan, basta gani ministro na gani. Basta gani maayo kayo sa Biblia ang mukumbinsi sa ato Labi na kung adventista, parihas na ito ang mukumbinsi sa ato Dali ragyuta mo to. Tinoo dili. Mune siya mga pirting deghan piting ng mga adventista ang matintal. Kaya nga naman, parihasra ra na nag maayo sa Biblia, maayo mo Bible study, maayo muwali, maayo mangumbinsi, Daga ng adventista ang nagbutang og gipatulog. Hangtod karon wala ka mata. Tinoo dili. igutang tanan. Walay exempted. Pero gigamit lang nako ni kay nganuman. Uy, nagpainumdum sa atong tanan, mga kaigsunan, nga perting mga spiritual leaders, nga karaan nato mga membro, magtuyok-tuyok sa tibuok iglesia, nga dili raba na sila magwali sa mga tagagawas. Ang ilaha pong walihan, katong sa sulod sa simbahan. Muna ingon sa Peter, sa Pedro, makita niya, pagbantay mo kay si Satanas, sama sa leon, nga nagtuyog-tuyog, o mangita na siya tulukbon, o ang iyang tukbon, katong mga luya, katong gatulog-tulog sa likod, katong nagsigig istorya sa likod, muna iiyahang panghitaon, o tukbon dayon na niya. Mga kaigsunan, anak, kaipiktibo ang kaaway sa unang temptasyon, kaya pa. Pero sa ikaduha, mga kaigsunan, murag maunay atong kaluyahon. Basta gani, pastor na gani ang atong nakitaan nga nakasala, bisa gani, elder church na atong nakitaan, dali yuta discourage Nayo sa ka-elder church ng babae, pastor, kung tagagawas na magsulay sa ako, ah, adik, ah, di, yung ko madala. Pero kung igisuon so, ako sa pag-alagad mo sulay sa ako, ah, ambot na lang. Mga ah, ni nitawag ang usa kamimbro. Pastor, pastor ganyo. Naipastor ni Duol sa ako, dari. Kung magbutang daw ko 1 million, tukod ako, gyan. Kubader, Bader, ayau, jadi gaduh. Kita nak rawang rawang, dah nak sya, ayau kiat. Biro pastor man, hingku lagi, pastor tuud. Biro ingu nak ko, bisa pastor nak sya, ko dilik mau, ayau son dader. Walak git sya nak butang. Pagkahuman pila ka bulan. Tawag na po, Pastor, salamat kayo, Pastor. May na lang kayo. Wala akong nagsunod kay Pastor. Ay, Mga kiksunan, money ang buot ipasabot. Pagdala ni Jesus dito sa templo, sa taas, ambak, ingon siya. Kahit luwason ka sa Diyos, buot ipasabot. Basta gani ang temptation diya sa sulod sa simbahan, mga kaigsunan, epektibo kayong kaaway. Pero, unsay tubag ni Jesus, balik ta. Tubag ni Jesus, ang tubag niya, thou shall not tempt the Lord thy God. Ayaw tintala. Ang Diyos. Diyos, ipiktibo kayo si Jesus. Moragya pun kita magigsunan sa panahon nga taatay mga pagsulay na ay mga temptasyon magigsunan labi na kung naminaw ta sa mga grupo sa Adventista nga nang na naghimog laing reliyon Magigsunan ang atong kadaganan. Thou shalt not tempt the Lord thy God. Ikatulo. Kaya akong plano, mubuk region Pero dili nato malimtan. Ang gihimo, akong basahon, Then the devil took him up into the holy city. Dito na sa mula ang syudad. Set him on the pinnacle of the temple and said to him, if you are the okay, delineate. Jesus said to him it is written, verse 8 Again, the devil took him up on an exceedingly high mountain. Dito sa bukit and shown him all the kingdom of the world and the glory. And he said to him, All these things I will give you if you will fall down and worship me. Muna ikatatlo. Iyon siya gidala sa kaaway ni Satanas Jesus dito sa bukid aron makit an ang tanang mga butang sa kalibutan ingon siya og didto ingon siya ihatag na ko ang tanan nga makita ni mo, tanang pagkabutang bulawan kuwarta cellphone mahalan nun but hilux tanang sakyan ang guapo balay nga guapo ihatag na ko, tanan sa imo pati ang yuta nga lapad imo hatanan basta simbaha ragyod ko mauni mga kingsunan nga ang mga tao karon madalag ta. Mauna ingon ako, ang temptation sa pastor, kwarto-kwarta raman. Mahupun ni ang mga tao, mga kaigsunan, wala na nagsimba sa Dios kay ingon ni satanas, simbahara ko. Dili Diyos, na Dios ihatag nako sa imo ang tanan. Mauna nga ang gisimba sa mga tao karon, position, kwarta, pagkabutang tanan mga kaigsunan. O gingon sa usak kawali, unsa mang butang, nga gihatagamog importansya kaysa sa Dios, mo imong Dios. Unsa man butang. Mo na mga kaigsunan, dili na nakubasahon kay mutaas na ay writing si Elinji White bahin aning mga temptation sa mga salapi. Temptation mga sa kalibutan na ay gisulat sa Ellen G. White. O ang unan niyang ipahinumduman na Ellen G. White sa writings niya, experiences, leadership, and experience of Ellen G. White, mga magbubuhat. Kaya nga naman, nahatagan importansya ang pangabuhian. Gihatagan importansya ang mga material nga butang mga gaigsunan. ang temptation ikatulo nga gipresenta sa kaaway kay Jesus. Pero ang tubag na po na Jesus, unya akong basaho ng iyang tubag. Tiyo nimo worship me. Ihatag na ako ang tanan, basta worship lang sa koa murag na ko, kalitra, sa usa ka tao. Nga nagsigig siya, 25 years ago, I was penniless. 25 years ago, wala niyo kuy kwarta, pigado niyo 25 years ago. But look, tanawa ingon siya, kanang sa atupang mga building diha, ako ana, sanitarium, tanang mga dagkong building diha, 25 years ago, ah, wala yung ko'y pero karon. 25 years ago, kana makita ni mong mga lupa, tubuhan, mga asyenda, karon ako anana. 25 years ago, wala yung ko. Tanawa sa toong nga bahin, kana tanang mga mga bakahan, rancho tanang mga rancho na mga bakahan dia 25 years ago wala gyud ko pero karon sa maabot sa imong mata ako ana na. O pagtanaw ni mo sa likod ang tanang pasakan diha bukid pa ato San Fernando 25 years ago wala pa koy kwarta pero karon maabot sa imong mata hangtod sa San Fernando ako ananak karon Naghulat-hulat siya nga naay mo daig. Naghulat-hulat siya nga naay mo appreciate. ano mo, 25 years ago, pigado, loy kayo, but after 25 years, siya na ina nag sa tanan nga makita sa imong mata. Naay o sa katigulang nga nitindog o niduol. Sir, yes, Imuha ng tanan, 25 years ago, pigado ka, kakabos ka, but the question is, dito sa taas, pila ng ang iyo. Dili isa katubag. Yes, ang buti pa sa buti, sa usakakanta. Sa Tagalog, kung kamtan mo man ang yaman, kung kamtan mo man ang katanyagan, lahat na ng bagay ay nasa iyo, ngunit hindi mo kilala ng Diyos, wala pa rin kabuluhan. Kanta na siya mga kaisunan. Sumunay so, pang na nga wala nakatubag ang tao. Dito sa taas, pila may ato. Kamusta man? naga worship ba sa buntag udto? naga ampo ba Ingon sa usa ka preacher, ang Muslim nag-ampo five times a day. Muslims, five times a day gaampo. Ang mga Hudiyo, three times a day nag-ampo mga kaisulan. Kamusta man kita mga Kristiyano? Kaduhara ta mag-ampo? Wala yun tayo ikasarang. Very weak kita mga kaigsunan. Ingun sa mga kaigsunan, kung ang mga Muslim wag ampog five times a day, Judeos, ang mga Hudeo, three times a day, kita mga kaigsunan, pray without ceasing. Sa panahon nga madinaugon kita, sa panahon nga naglugit ta sa negosyo, sa panahon nga dako atong ginansya, sa panahon nga may balatian kita, sa panahon nga nag-graduate kita, sa panahon nga atong umagi pakamaayo, sa panahon nga kita may tamay ka, sa panahon nga gidaig ka, pray. Mga sunan manay gusto sa Ginoo. kahinomdom ko ganiha sa lesson. Pero naay akong gisulat. Ngang buti pasabot, ang tubag ni Jesus, pag ingon ni satanas, simbaha ko, ihatag na kong tanan. Tanan, kay pangayaw mo ihatag na ko, basta simbaha lang ko. In a modern time, karong moderno nga time, unsa may Diyos nato karon mga youth, mga millennial. Unsa na may atong Diyos karon? Nga ang atong panahon na hurot na lang diha. Nga usahay kong masubrahan bisag mga bata nga bag-o nakita nato nga pagkabuntag magkurog na lang. Cellphone. Pila na ka mga batanon. Cellphone magikan sa gabi hangtod mabuntag. Unsa na? IML? IML. Monay atong Dios Monay atong gisimba na. ang atong internet ang atong TV Monay katawanan sa TV sa gisiradan ang tanang simbahan Valencia Invisi, Tanang simbahan, ingon ni mayor, vice mayor. Ingon siya, walay simba kay COVID. Gikan sa ITF, gikan sa Malacanang, tanang mga adventista, mga kaigsunan, walay simba. In town, wala gyoy nagbagulbol. Wala gyoy nagreklamo. Kaming mga pastor at that time, dili di ay mi exempted, dili mi mahayahay, kaya ngano Sa panahon nga walay simba mga kaisunan, pwede na gana, sa gihawaan na kong distrito sa Luzon, sa Manila, manawag, ang mga taga London manawag, Pastor Jess, pwede ba ikaw magsermon? Gikan sa Palawan nga ako mga churches nga gigunitan, Jess, pwede ka ba mag-sermon ngayong Sabado? Sabado? Ay, walay undang. Walay reklamo. Pag-declare sa ITF nga walay simba, wala yun nagreklamo. Pero, pag-ingon ni Duterte, saratan ang IBCBN. Pating ang nasuko sa mga follower ni Coco Martin sukuan nagbasa kong YouTube oy na akong mga amigo mga adventista tani mga leader ni pertong sukuan nila kay Duterte. 30 nganong gisirad anang IBCBN pero sa ang simbahan gisiradaan. an hilom ra mga kaigsunan, ang buti pa sa ang tubag ni Kristo sa timtasyon nga simbah ko, ingon ni Satanas, ingon ni Jesus, Thou shalt worship the Lord thy God. Walay lain kang simbahon ang Dios lang. Ako ipadayon. Then Jesus said to him, Away with you, Satan. For it is written you shall worship the Lord your God and him only you shall serve ug wala kitay laing simbahan ang Dios lang God nga naghimo sa langit ug lupa kalibutan Na kay basahon duha ingon siya When God wanted to create feasts, he spoke to the sea. Sa gusto sa Dios nga magbuhat og mga isda, ni sulti siya, ni atubang siya sa dagat. But when God wanted to create trees, He spoke to the earth. Pero sa nag-hunahunang Diyos nga maghimog mga tanong, mga kahoy, ni niatubang siya sa lupa ug nagsulti let there be trees but when god wanted to create man he turned to himself pero sa gusto na niya buhat, magbuhat og tao, ni atubang siya sa kaugalingon. Then God said, let us make man in our image and in our likeness. Himuot na nato ang tao sumala sa atong dagway. Note bantayan nato ni If you take a fish out of the water it will die Kung ni nimo ang isda gikan sa tubig mamatay And when you remove a tree from soil it will also die Likewise when man is disconnected from God he dies So God is our natural environment. We were created to live in his presence. We have to be connected to him because if it is only it is only in him that the life exists. Dilipidi. Eh. Kung ang isda mamatay kung walay tubig, kung ang kahoy mamatay kung wala'y yuta, maunay pagbuhat, ang tao pud mamatay kung wala ang Diyos. So, dili ang kaaway ang atong simbahon, mga kagsunan. And then, sa katapusan, nga ako na pong gisulat, ingon siya, without God, our week would be, kung wala ang Diyos, ang atong mana mauning mahitabo. Without God, our week, ang atong usakasimana ang isang linggo ng Diyos, Nato ingon siya would be instead of Sunday mahimong Sunday. Without God for one week ang Monday mahimong Monday. Without God in one week instead of Tuesday mahimong Thursday. Sige na hilak without God in one week instead of Wednesday, mahimo na siyang waste day. Sayang ang atong panahon. Without God in one week, ingon siya, instead of Thursday, mahimo na, na siyang Thursday. Uhaw ta sa tanang butang. Without God, our one week would be Friday unta, pero mahimong fight day without God in one week, Saturday will be Saturday. Guba ang atong Sabado. So, days without God, sa usa ka semana nga wala ang Dios makes one week. Unsay but pasabot? Sa usak nga wala ang Dios, wala tay worship, wala tay simba, wala tay basa o Biblia. Sa usa ingon siya, mahimo luya. Weak instead nga si mana nga weak, mahimo tang weak. Maaga Ang ingon sa kote, I'd rather walk with God. Mas maayo pa nga maglakaw ko nga naa sa pagsulay kaysa maglakaw ko nga dili na ko kauban ang Diyos. Mga na ay kanta. Wala namo ni giplano plano yun. Pero kay nagtagbo mami sa akong mga igsuon, na kumplito, ay dili magi kumplito. Among pianist, wala. ingon na kantata, kanta ta. lang ko mga kaigsunan, nga among kantahon. Ang awit mga kaigsunan, nga kining mga pagsulay, usahay makahatag sa itong discouragement. Pero ang atong shelter, ang ginuura yun. Ako ni mga papamangkon, nagpapamangkon, pasing kailara po ninyo, akong misis, pero um, ah, dili mi kumplito. Kaya nga akong mga anak, wala. So kulang mi o tingog. Pero ang point sa kanta is, usahay, magsugot na shackle by the heavy burden. Sahay sa kabugat, sa mga problema, murabatag, dali tamatintal. matintal. Pero ingon sa kanta niya, sheltered in the arms in the arms of God. Ang Dios ra gyud nato ug atong panaming mga kaigsuonan kaning pulong sa Ginoo. Mo ni siya ta mo undang og basa mga kaigsuonan. So muawit mga kaigsuonan ang among grupo, ako mga igsuon, akong akong magpapamangkon bisag kulang cool may kay nagtrabaho naman ang uban maningkamot lang may sunan. Bagay sunan ang lyric sa kanta may atong paminawan. Bagay sunan kay makapadasig ni sa atong pa. It's a medley song nga among usbonog awit. jesus, jesus, oh jesus, there's just something about that name. master, savior, my jesus, like a fragrance. After the rain, Jesus, Jesus, oh Jesus, let all heaven and earth proclaim. manindog ta mga kaigsunan. na Diyos, among ipasalamatan ang mga minsahe na sa panahon, sa kinabuhi, sa among amahan, Heso Kristo. Nakigaway sa mga temptasyon, mga pagsulay, Apang sa balang kasulatan nga puno siya sa pulong sa Dios, nahimo siyang madinaugon. Tabangi kami nga mahimo kaming sama ni Kristo. Kugihan sa pagsimba, pagworship, pagalagad, Hug, ingon sa kantagaman man Dios. Nabisan sa tunga sa mga dili na mo masabtan ng mga pagsulay. Ikaw ang among Diyos, nga mo'y mapanalipod namong tanan. Huwag tungod ni ini, makaawit kami kay ikaw na himong madinaugon, ikaw na banhaw, kami sa among giatubang na kinabuhi, mahimo put me na madinaugon. Salamat ikaw nagtubag sa umpag-ampo, kaya ang tanamagihangyo sa ngala ni Yesus. Amen.